ang among mga pagtulunan sa among kasimbahanan, mga pagtulunan kini sa atong Ginoong Hesukristo. Lunsayng mga pagtulunan, walang labis, walang kulang, 100% legit biblical ang among mga pagtulunan. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha kana ka managlahing butang. Pwede kang muangkon nga kanang inyohang pundok legit mo. Unya pagkahuman ang inyong teachings nagikan sa Biblia, purely Biblia, pero pamatud ikana. Nga naman kay unang punto manggod mga sir ug mga maapil ning ato ang amigong tagak. Usa ka gitawag og pastoy. Unang punto manggod si Kristo manggod misulti nga panlakaw kamusta ng katawhan, paghimo og mga tununan, bautismo sila sa ngalan samahan, anak ug Espiritu Santo. Og hinumdumi ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pamulong man ang Kristo sa Biblia, di ba? Unya, di na to pwedeng supakon ka na, buot ipasabot, gikan sa pagsulti ni Kristo ngadto sa iyang mga apostol, until now, wala muhunong si Kristo pag-uban ni anang maong iyang katawhan. Imposible man na nga kamuna. Nga naman kay, ano mong buto? Ni buto mo, 20th century, nagkaroon na nga panahon. Kung tinuod nga biblical na ang inyong pundok, ayaw niyo himo ang bakakon si Kristo. Kung tinuod na nga biblical ng inyong pundok, ayaw ninyo sungaga ang nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya kung mahimo mong tinuod, mahimo bakakon si Kristo. Ingon si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung matinuod mo, mahimo bakakon siya. Kay sa tanang panahon ko, so from the 1st century AD, 2nd, 3rd, 4th, until now, buti pasabot, kanang maong Kristo na siya'y giubanan. O ingon mo, biblical mo. Nya pagkahuman, yung buto lang mo 20th century, niya ipaangkon kanang inyong pundok, ipaangkon ninyo kang Ginoong Kristo. Dili pwede. Ikaduha, ingon pang San Pablo, Romans chapter 10, verse 14 to 15. Sumapa na San Pablo, unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali. Unsaon man pod pagtawag ining pagwali kung walay gipadala nga magwawali. So ang tinuod nga iya ni Ginoong Kristo na ay gipadala. So usang paghiyaman na sila ipadala. St. Matthew chapter 28 and St. John chapter 20 and chapter 21, pinandungan sila sa kamot. Diba? Si Kristo nagpandong sa iyang mga kamot ngadto sa mga apostol, og ang mga apostol pod nagpandong pod sa ilang mga kamot ngadto sa ilang mga disipulos, og wala ka na mahunong nga klase nga pamaagi nga gipasa-pasa, giawat from the 1st century AD until now, nagpadayon ka na. Oh, kung tinuod mo bi, kining atong higala nga pastoy. Kung tinuod mo kasi may nagpandong ninyo nga responsabling persona nga naay koneksyon ngadto sa mga apostol. Kaya kung dili mo magaprueba na, buti pasabot, kutob lang mo claim, dili mo makahatag og igong ebidensya nga tinuod ng inyohang gi-claim nga legit mo. Legit mo sa inyong damgo, pero sa ebidensya, sa facts, illegitimate mo. Illegitimate in the sense ba nga illegal, kung baga. Illegal in the sense nga nag-angkon-angkon lang mo pero wala mo connection sa inyong giangkon. Unsa man na pagkakupitensya? Kamo, kumusta ang inyong mga pagtulunan? Kung ang among pagtulunan 100% biblical, ang inyong mga pagtulunan kumusta man? 99% traditional. Asa man agi ka ng inyong mga pagtulunan kay dili man kang Kristo. Hilig man gyud mo og mga kasaysayan. Ang inyong mga pagtulunan sumala sa kasaysayan gikan na sa pagano nga Romano. Kining atong higala nga doktoy og pastoy namulong og butang nga wa siya nakasabot. Abot og asa na siya na doktoy. Asa pud ni siya na pastoy. Remember nga ang word nga tradition, it is a teaching, it is a thing handed down from one generation to another generation. So, for example, Bible, product man sa gitawag og tradition, nga naman gigipasa-pasa man siya. From the 1st century AD until now, gipasa-pasa siya. So product siya sa tradisyon. Dili ka pwede makalikay ni anang mong tradisyon na. Kay even ka mo nagagamit mo, wa pa mo na anana kanang libro ha. So kung ningon ka nga ang Kristo wa nagtudlo sa gitawag og tradisyon, imong gidinay ang nakasulat sa balaang kasulatan. Og implied imong gidinay ang pagka-factual ni anang maong libro ang gitawag og Biblia. Nga naman kay produkto mo sa tradisyon. Nga ang Biblia mismo namulong, sumapag San Pablo. Ingon pa niya, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa
pulong o sa gitawag og sulat. So na ay oral teaching, nagipasa-pasa nga wa gisulat, na apoy gisulat. So ano sa man ang mahimong tradisyon kung ipasa-pasa na kana from one generation to another generation. From 140 years to another 40 or 400,000 years. Basta magpabilin gani na tradisyon ang tawag ana. So kay ang Biblia gikan man sa mga apostol, gikan man kang Kristo, gikan sa simbahan gitukod ni Ginoong Kristo, so gitawag siya, apil siya sa apostolic tradition. So kung kanang pundok ninyo wala may gitawag og tradisyon, nagikan sa mga apostol, piki mo. Kaya kanang inyong pagtulunan manggod, tradisyon na nga gipasa-pasa sa tao nga inyong founder. So, gitukod mo sa inyong founder, naa siya gitudlo sa inyo, mao pod ang inyong giawat, mao pod ang gitudlo po ninyo sa inyong mga membro karon. Tradisyon man na. Kay again, ang tradisyon usa ka pulong, usa ka pagtulunan or usa ka butang gipasa-pasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa gitawag og laing henerasyon. So, ingon mo, biblical mo. Supak man lagi mo sa Biblia. Di ba? O sige, mag-angkon na kami, biblical me, pero supak man mo sa Biblia. Wa man mo nagtuman sa gisultis, bala ang kasulatan. Nya napay mingon nga 100% mga pagano mo kay tawag ining nagsunod mo sa gitawag og kasaysayan. Uy, ingon ka, nagbasa kag Biblia. Di ba sa 78 do sa Salmo, sumala pa ni Salmista David nga ang Dios magtudlo pinaagi sa kasaysayan. Natanawa na sige angkon nga biblikal niya pagka man gisupag niya ang Biblia. Kana palang pagkasulpot ninyo, supak na mo na sa Biblia. Kana palang pagpagig kompetensya ninyo, si Kristo nagtukod og iyang iglesia, diya ka magatukod po mag inyo, giparehistro pag yun ninyo, gibotang pag yun ninyo inyong pangalan, kana pagpagkompetensya na sa iglesia ang gitukod ni Kristo, pagsungag na kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba? Ang Roma, ulahin na kaya ng Roma, oy. Ang nagkaabot sa Roma, San Pedro, og sumala pa ni San Pablo, Romans chapter 1, verse 7 to 8, tungod sa pagtuo sa taga-Roma, mikaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. So kung kanang pagtuuhan nimo, di ka nagikag Roma, nagikag Jerusalem, o ikan nag-Amerika, amot pasabot, piki ng pundok nimo, bisag pagkapila ka mga legit ka o biblical, ang imong teaching, ang inyong baruganan, unbiblical, o niya pagkahuman kontra-biblical at the same time puro lang mo damgo, puro lang mo imaginations. Sa dihang naghari ang imperyo sa Roma, tanang kanasuran nga pagano nga iyang gisakpan, iyang gikopya ang ilang mga pagtulunan. Mo na nagsagol ng inyong mga pagtulunan. Depende sa practice sa pagano nga mga kanasuran sa unang panahon sa paghari sa imperyo sa Roma sa tibuok kalibutan. O, ingon mo, di mo kutlog history. Kotlo man lagi mo og giingon nimong history. Mura nag-iro ni. Mura nag-bulldog nga iro nga mukaon sa iyang kaugalingon nga gitawag og sinuka. O, nanaway mo na mo mga Katoliko kay hilig mo og kasaysayan pero tanawa nagkutlo ko og kasaysayan pero actually katong iyang gisulti dito kasaysayan story to. Story. Nganong tawag anang story man wa man nahitabo nga ang tawag ining pagano gisuksok ni ang teaching dos mga Kristiyano. No. Tawag ining nisulod siya, nag-adapt po niyang Kristyanismo niya pagkaman, gisukso niyang paganismo. No! Di na mao ang gisulti sa kasaysayan. Ang gisulti sa kasaysayan, ang mga pagano na asali kaugalingong teachings, gi-convert na ay conversion nga nahitabo nga gihimo sa mga disipulo sa mga apostol aron makonverter kadtong paganong Romano. Pasud pag ginminimo si mong bulsa. Yabag na lang yun kaayo ang tawag ining mutuon nyo kalayo basti na ay oy tanaw ra gud Romans chapter 1 verse 7 to 8. Ang Roma gitawag nga mahimong balaan tungod sa pagtuo sa taga Roma milukop ang pagtuo sa tibuok kalibutan ug tungod pud sa gitawag og Roma ang Christian faith wala maglisod sa pagpakaylap sa pagtuo from Rome hangtod sa France hangtod sa Germany hangtod na abot og US. Nga naman, tungod na sa Rome. Kay ang Rome, dako kayong influensya sa tawag ining mga kanasunan at that time, before the tawag ining barbarian conquest, o even sa pag-abot sa barbarian conquest,
nagbarug ang tawag ng Western Church, nagpabiling gyapon sa manudlo concerning sa gitawag og faith. Wala gyud problema ninyo kay gabasa-basa mong Biblia, unya pagkahuman wa may background sa kasaysayan, so nagtuo mo kanang inyong damgo, kanang inyong history na. Muna wa gitudlo sa Dios, pero ang Dios nagtudlo gawa sa gitawag og balaang kasulatan nga inspired written word of God, naman pud sa gitudlo, naglamdag pud siya, naghatag pud siya mga kamatuoran nagisulat sa mga secular nga gitawag og kasaysayan. Ug di ninyo na malubag nga naman kay again factual kana na anay mga ebidensya, verified ang mga informations, kanang imo damgura na chismis. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.